Hay, salamat. Nahuman ra jud akong trapo tanan. Haguan ni maglimpyo sa tiyanan, no. Asa naman tong tag-iya ni, oy? Pero dako ni bayad ba? An tarungon be para dako jud sa gihatag. Koy, human na, koy. Uy, salamat, naabot ra jud tag-iya, oh. Nya, koy, limpyo na sakyanan, koy, mulakaw na ko. Aw, limpyo na, oy. Sinaw pa ni si mong itlog. Aw, good kayo. Nya, ay si good iya ang bayad. Aw, bayad? Matik na, raw 20, oh. Ay, gibahak sa kadako sa akong gitrapuan, 20 ra mong bayad. Ay, sige, klamo diha. Tama na na. Tama na lang kay barat man kay kang tawana ka. Lakaw na dito. Lakaw dito. Ilan jud kining tawhana, wa jud naluoy, wa na jud niya dungagi sa 5. Oh, paspas pa ikabaking sali kay limpyo ng sakyanan. Asa na pud ka akong mga kwarta nino? May tag, sugod sa kuha, oy, para madungagan niya akong bayad. Unsa makadams ganin na ra magana imong bungot diha. Sila nimo, katol kayo. Uy, mo ibot. Sige mo to. Wala ka. Di ko kisa buga para suguon ko nimo. Grabe ya kini bataan nimo. Maliyog ran taw, daghan mga istorya. Di jud ka pasugo. Ah, lakaw may ko sa balay gani kay kapoy kay sige ra kog suguon dito wa. Tapulan jud ka. Ay, asa di ko yo. Uy, koy. Oh, saman. Alis na kay dakoy sugo. Uy, kini mga kwartan bugaan ni. Pero kuripot di kay si damulag, oh. Pero sige na lang basta madungagan lang niya kung 20. Saman, Di ko yo suguan na. Dami sugo si mo nga. Soko. Na, di ra ba kumusugot o walay sohol? Ay, suol ra man day. Wala problema, ipti akong bungo to. Tagpisong isa. Uy, kini kwarta gyud tagpiso ang isa ambing pulir bi. O, daro, daro, daro. Naarm Diri na ang pulir, no. Tarunga. Bi, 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 angan. Oh, mana. Ay, salamat. Labi na jud akong guminuno. Unya ang sohol nimo? Pila man ka bungot imong naibot? Naa sa mga 1100. Ah, grabe. Tagana po ng bungutay, giscam jud ka ng bata ba. Okay na, Jim. At least nihamis akong suwang. Bi, bayad bi. Relax lang. Di ko na nagbayad. Hindi ko sa akong kamot, be. Ana, ana sa do, hilot na sad. Bantay, di ka mo bayad, ha? Yahoo! Mana? Ah, pikas na sad, pikas. Pikas na sad. Kana iluta nagmayo kay grabe panuhot ta. Lisod man kun mismo ko di aji bigay para matalo ko kilot. Matay ka utoton pagyud ko. Ah, lang nagbaho ka nimo utot ko oy. Ay, sorry, Jib. Ah, grabe gitiming gani sa kong naong ba sa kinaon nimo pati mga langag utot nimo. Halangan magdili mo halang nga nagkaon mo og giprito nga munggos. Ha? Mabari pinirito nga munggos. Naa, oy, si Lula nagluto. Nya kabalo ka unsa kong nainom na tubig. Gikan sa iyang arinula. Ah, damakan mo kuy bantay kay halag sa mata. Uy, tama na, tama na. Tumasa ka gilot na. Oh, humana. Dams, wawa dams. Uy, palit ang juice, dams. Ilan. O, koy, kadungog ka to, koy. Palit og juice. Palit isa dito ko. Naa na sad niyo kapuya ko kayo. Sige na. Wala na bi. Tara, tulog ka mo ka. Tulog. Oh, magdali na yun. Igo ka ni 40. Yes, igoy. Di matod ako. Magdali. Ay, mo kaya, Jikoy. Uy, uho na kayo ba? Ano no, wow na kayo pero kaysa dams. Makabayad ka katong Jikoy nga daghan kay gisugo no. Tanawa na. Ha? Ala, daghan na dams oy. Alangan, ikaw na yung kadaog taxi. Ada jud mo taxi no. Ay, oy. Oy, wala si Jikoy oh. Oh, dali, koy. Kapuya na yung itindahan ba dre sugo ah. Kapoy na kay madagan kay kag sugo sa kuang suhol na ko bi. Suhol, daraw. Agay, sakita, uy. Nagkawag yung budawula ko, kumanuhol, manuhol, di ka man nagpa, o kisilyo. Sakit ra ba kayo, ha?